Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadasaw sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Jelay. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Jelay. Kini problema na ako bahin ni sa kahimabay sa kumbana, mura ra bagway apan, pero aron nyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo ng asido, pinukpok ng martilyo, sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo, mauubusan ako ng dugo, sinaktan mo ang puso ko. Kasmer! Pre! Ay, wadilis Kasmer, pre! Oh, asa tayo pare Kasmer, pre? Aw, asa pa? Nagbisita iglesia na sadto. Nagbisita iglesia, pre. Anong utawag mamay Semana Santa? Ha? Wagi pa ganit ang kalag-kalag, pre? Ay, sus, kabugo sa nimo, pre. Uy, dili man dahil kakagets. Ang buot na akong ipasabot, magbisita iglesia mo. Bisita na siya dito sa iyang mga babay. Mura man na siya doktor. Muroving man na siya sa iyang mga pasyente. Saba niya, Maray. Buti mo ipasabot na dagkakababayas, pre Kasmer. Dili kay babay lang, pre. Way siguro hasta bayot, gidaginot. Una, okay di ka naman, eh. Okay, kay taon, kisa ingon nimong okay. Aw, mura man kuha kay mong aksyon. Yun, ana, ang buhat mong bana. Sugtaywa, giwarningan ko na na. Makakuha lang ko glig-ong ebidensya. Dili kay oray bukon ako ng tawhana. Hasta pang itlog na akong bukon. Sa ito, Pre, kinot, unsa may susuma na ito, Lebi? Aw, naaman papili diri pre. Unsa man? Magpaluto ta kusino o longganisa na lang? Ikaw ka na, kumbati na ka na. Uy pre, si Panimunding ay, diyan ka na mirampa. Ay, pramunding day. Pre! Ha? Hapit ka, pre! Hapit diri pre, hapit diri. na naman yung kanya, pre Kasmer. Dito ko kayo ninyo. Unsa lang, anong nato kasamo? Ay, ngita ko ni mo. Si Mari Dilay, no ramay nabtan ako dito niya. Nangotanak ko niya. Ingo sa pre, ay. Nagbisita iglesia mo ko ka. Ha? Si Tiglisya? Pre. Bida. Tinuo pinadagan kag chicks, pre. Muli, sulti Mari na ako. No na. Parbida sa tuo mga na niya, eh. Mga kapaitan na niya, sobra kasilusa. Ako dito siyang gingnan nga. Imo na nisa, anong, mana kagwapo. Bay, kadot, sa ikasultin mo. Tanong, mas kung na ako, Ako yawa gid mo pre. Ay, ano ka, lips to lipon ka na ko, ha? Tabayo ta ka? Ayaw. Abi ko ninyo, sultihan lang mo na, ang gutaon tayo pagkadugo nga, medyo may pagka-cute ba? Wa man lagi magkita sa naong ni mga cute-cute, ay. Pre, mabitaw di makita sa kong naong kay naras dugo, no? Cute ka dugo! Ay, So, sa ito, eh. Di ba, bay, kadot? Sakto dug ka pre. Oh, Dili gud makita si mo itsura kay naa di ay naa kay dugo. una akong dugo. Dili gyapon kay kunin mo. Naras akong dugo, di kay na ako'y dugo, lain sige, wako'y dugo. Nausam na siya, Ano mangruspan ta ka? Mo. Ambot ug naa ka kay anting-anting pre. Wa ka kay anting-anting naa. Dugo kun gud tay kag babae pre. Oy. Bitaw, pre, Kasmer, bitaw. Usaman, pre. Nakaihabak niya, pre. Ay, Gaibig, gaibig. sabihan mo. Kanang mo Magpaliwat, bay. Di na makuha ni mo pa-cute-cute. Ari na makuha sa diskarte na ugon. Your words. Unsa may diskarte pre? Abi na, imong pagitaon kung unsay patyanan sa babae. Kay laylain may weakness ng babae, pre. Naiuban diha. Pagkataon ni mo, anak. Unya, ini kumani mo pagkatawa. Awan, ang pilit na ni mo. Nya na po'y uban diha. Ari na doon sa taghatag. Taga ni mo buwa, taga ni mo pagkaon, taga ni mo chocolates. Depende rin yun sa mga pagkababae, pre. Ay. Kanang mo sawa pre. Yeah. Bagsik man kay na. Giunsam na nimo siya pagkuha. Unsa man? Unsa may weakness ni Mari Delay pre? Ay, kanas dilay, pre. Sultian, di kang weakness ng gudana niya. Kanang astig ka ba? Mura ba kay bagsik kay kaana ba? Kay magbayot-bayot gali ka? Di ganun siya ganahan. Gusto na siyang isong lalaki. Way kurat. Mga ako, ipakita niya nga, wako'y kurat! Ay, unsa man yung mga... Basta magkuyog mi. Ako ipakita niya nga, andam na kong tagana, bisag unsay mahitabo. Kung manimba mi, ang muhatag sa offering, akong pugngan. Ayaw, ako lang. Hipusan na ni mong kwarta. Kanina ihog na ko. Sabi na si Father Josué Cadorna mo yung misa. Dako kini siya tinatagan. Nagano kong kwarta, pero umisin ni ako'y bayad. Nya, gihud up siya. Akong ipapauli ang pitaka, ako gingna ng utaper. Bay, iuli ng pitaka sa akong uyab.
Kay wa na isod kini ako, naay kwarta. Oh, kani. Mo na. Dito siya bilib nako. Wa yun ako siya pasagdi ba. Kita siya gaway. Gusto siya burugon. Ako ini kigbugno. Na hurot lagi. Sugutin siya nako. Hurot yung bilib. Nya karon pre. Murag sukol gyud siya nimo kay nakuno kay daghang babae. Nasa bilib siya. Waman. Pero ingon tos man pre. Nga kung makakuha lang kuno siya og likong ebidensya, makakita lang kuno siya dili kuno kay ura nimo yung bukon pre. Hasta kuno imong ito. Ay, wala na istorya ha. Di kong sugot ang bida. Bukong itlog por bida. Wa mo ginang buha ka Pedro nga. Batanon ka na yung uyab. Dede sa anyos mo man ayaw. Sa isang Diyos pa. Pre. Ingon mo siya kung makakita siya ebidensya nga may babae ka. Bida na istorya. Sige, kita sa bida. Sige, mabuhang niya ko ikaw. Oh, saman. Baik ka doon. Ang hiwa rin si Mari, pre. Masaya ka kang nyo. Nandi lang ipabuak imong itlog. Saan? Ipakumot lang. Basta imong naong. Hasta ako na ako. Oo, ipakumot. Ayaw sa pre. Maluos sa tabrikas. Tanaw na to makasakop ba siya? Bida. Makakuha ba siya ng ebidensya? Oh, come on. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, sus, Mari. Ug ako pa'y nakabana pareha sa imong bana, Mari. Na, mabayang nako. Na, sabi ko na magsilbi na ako. Enigmata na, ay, wala na Na, grabe naman sa dang imo Mari uy. Lagi, promise. Maugunay, buhato na ako. Kapila ko na buhatan sa kumbana? Ha, saba ka di Mari uy. Tinuod ka Mari? Ay, tinuod lagi. Grabe kuid. Adaga na imo buhata? Oo. Unya wagit mamatay, buhi lang gihapon. Oh, ikaw ko na yung maglakaw nga walay Masagot ka nga, mabuhi pa ka. Ano man Mari? Oh, wala ko kay Sa ato pa, wala kay now nga ikatubang sa mga tao. Kung para good. Nga nang maingon man ka nga kadaghan. Sa ato pa, kadaghan na nimo na kadaghan na di ka namin nyo. Karon pa. Nga nang maingon man ka nga daghan kagiputlan sa Ay, sa ako umtong damgo, Mare. Ay, bungot sa ito niya. Imong bana ron. Wa pa na nimo putli sa Oh, ug musipyat na ron, putol. Pero, baka man musipyat, uy. Nga ano man. Naibaw naman siya, nga magbinuang siya na ako, putol ko diyang Gisultihan da nimo. Nga wa man sa kamanulti. Wa bitaw. Unya giun sa man niya pagkaibaw nga muputol kag basta magbinuang. Diya man siya sa kong damgo. Agay ka pagkakidlot aning sitwasyon na pak. Para. Pre Casimir, Not. unsa gyud ang imong debate? Wa na kay gibati sa imong asawa, pre? Murag nag-wild man ka. Dili man ka ingon ana sa una. Berbeda sa Nimoy. Bito pre. Kita sultihan lang ha. Ano na giningon ka niya? Oh. Wa mo ko kagwanta at patasan niya. Kaya ipakita niya nga rin ako. So pre. Basta. Nagbinutan ako. Grabe kay iyang ipakita rin ako. Iyang gibuhat. Nga naman, pre. Sultihin ka nung baby, sultihin mi. Bito pre. Yan murag revelation na nila. Revelation. O sa drama ba ni tablado, third act na ni. Berbeda. Abi ninyo, sultihan talang mo. Grabe kaya akong kayubos ni ning akong asawa. Kaysa niyang nagkauyab siya may akong pinalabi. Kung magsakay mig jeep, siya may akong palingkuron. Ako bahalag mag-computer ko. Tinuod ka pre. Oh, kanang ilang gingo nga bahalang saging basta labing. Mauni akong gihimo. Mga unbig saging, iyang unod. Ako ang palit! Mga unmig durian, iyang unod! Ako ang tipaka! Pero sa dihang minyo na duha ka buwan. Diha ang sugod ang akong kalbaryo. Pre! Ano man pre? Ano na ninyo? Ang among iro, iyang gitupihan. Gasto siyang hapit sa klimo. Kay, gipaligo pa ang among iro. Gipahigukaan pa. Gipamasahian. Hapit mo sa klimo ang gasto. Pero ako, sa dihang nangayo ko diyang paratupi. Kinatagal akong 50 pesos. Oh, pre. Asa na hustisya na? Oh, pre. Ay, maghilap na lang. Pero sa dihang pinakasakit yun hitabo pa rin. Sa dihang may gipamatay among hero, nawag din silang animal hospital. Gipakuhag ambulansya. Nangaratol silang ngayo. Purpida, nagkabuhang, lupig pa'y nasunugan. Pero ako sa dihang gilatan ko, tungkol kay gibayo ko. Nangayo kung tabang nila. Kay paduong nakos kumbulsyon. Pero moral lang silang wa. Sige lang duwang scatter. Ako silang gaingan nga dali ako ninyo. Data ako sa hospital. At sabi nyo gibuhat. Nanawag lang silang tricycad. Gihangyo ang driver nga. Ipadakos Barangay Health Center. Ipasikap ko ko dito. Ako gipaguntan ako sa asawa. Pre nga nung sa Barangay Health Center man. Ningon siya.
May dito kay libreng doktor. Ano ko ganun mo, pre? Oh, bitaw Mari. Pre di pre. Grabe Ano, ka. pre? Sakit kay lagi buhat ko, pre. Mas mayo pa nga mong irugi patupihan. Gipahingukan. Gipamasahian pa. Uya og masakit ipakuha pag yung ambulansya dadun sa ospital. Pero ako, ginama ko ospital dito rin barangay. Gipasakay lang kong tricycle. Pero itaw ni mo, pre, uy. Ako pa ni mo, pre. Pre, ako pa ni mo. Gano'n man, Mari. Ay, pre. Sa tingin ni mo, pre. Ah. Yung iro, puga bulan siya, pre. Okay. Na ikaw, barangay hulo. Ako, amay pa, pre. Mas may pagkuhan, pre. Ang sakit, pre. Mas may pag... Nairo na lang, pre. Buhok mo, tay, pre. Pinangga man gud kana nimo si Pare Marie. Pinangga ko na, uy. Gamay mation, anak, dadun ko dayon na sa ospital. Ipa-check up ko dayon na. Nagani ka usa, kuyawan ko, abi na akong matutyo ng kanahan, kinaglisod na maginhawa. Inighingos gud niya, mura nagbumbilya. Kung unsa ka lawom iyang ginhawa, mausad kasigas iyang mata. Nya Marie, isa may resulta sa iyang check-up. Oh, unsa pa, gibawal na siya pagkaon ng baboy. Uy, malasa Pare, no? Di ba mo na iyang paborito, Marie, kanang baboy? Oh, Nya unsa na mala ipakaon niya nimo? karat na lang ko nung mananap nga mulangoy. Ay, isda na lang di ay. Oo. Unya, unsa man lagi ba ti Pare? Ang gibuhat sa kagwang, gida ang baboy sa sapa. Di unsa man ang baboy? Gitudluag lang, oy. Ano sa itoy? Recorded by X Thunder Gaming. Dugay kay na uli akong bana, mao nga wala ko makaagwanta. Ako na lang din siyang giapas kung asa siya mag-adtukan. Unya, di na gini mahimo. Sobra na kay niyang gihimo. Sa gusto na lang niya nga muuli. Kinahanglan maglaruhay mi, uy. Gusto na akong makigbuwag ka ng tawhana. Pero kinahanglan may makuha kong ebidensya aron ako siyang maduot, ipapriso na ko ning animal. Suway na kong adto dito sa unahan bi sa eskina. At to na siya mag-finals iyang lakaw. Gikan tinga siya siya mga babae. Dahil anhasim nanan. Mag-finishing man dayo na. Hilas tawhana. Napay finishing. Aw, finish na taron. Uy, July, asagog ka, gabiin naman ron. Nangita ko sa kong irong buang ng pasing. Ipakuha ni City Pound, uy. Ay, kaway ayo, anang banaha. Makakuha lang ebidensya. Kumuton ko binang nahong mo. Hasta ng itlog ni mo, Kasmir. Kumuton ko yun na. Kumuton ko yun na. Sige na ba? Doon na ako ipaliton. Sige na. Magpapagani ka na akong itaganog, Gismel, pang, nahurot, no? Ay, Diyos, pilar. Diyos, pili. Punin si Kubil. Si Kubil. Ang animal? Wa na ng babae na mayot na sa taron. Tagyod ako. Ugma na lang pang kay bago po kani kung nakabayad doon sa apartment. Ang inaan motor na sa nimo. Ugma na lang. Papalit pa mong galing niya kung sini mo. Noon sa mong gawin. Karoon na lang, God. Kaya kinanglanon kay na ako. Gihubak ako asawa taon. Gihubak ako asawa. Kuskuro. Ako asawa, gihubak. Kinahanglan na daw ng ospital. Sige na. Para wala yung problema ba? Bida kaya to paggutos siyang... Iyonsa! Aday? Kinsa na siya pang? Kinsa na siya? Ang? Aw, pangagin mo ron. Kinsa na siya pang? Ako asawa pang... Yung paghubak, tambok pa gina. Agay. Agay. Hubak di ay. Di ay bato ay. Hubak ay. Ba! Ano kayo ba ito? Day, maigo ta. Day, bida. Pagtuwa na, day, bida. Agay pang naigo ko pag ay, aray. Ihubak mo ka na siya. Ha? Pang di ay. Panglayas mo. Pa! Pakita niya kay kumuto kung ginagnaong ni mo. Asa ng itlog ni mo. Pakita niya na ako, ha? Mao ni akong problema, Ruin. Kaya gusto mo balik ang akong bana sa amo. Pero di naman ko ganahan. Uy, murag ludon ko sa akong bana ba? Mabisag kinsa lang iyang bingbangon. Unya mo tirag bayot. Di mo gud ako madawat yung gibuhat. Uy, unsaon ko ni? Dawaton pa na ko siya og balik o di na lang yun ko. Murag, di na gid ko ganahan. Unsa man og kamo ang pasultihon? July. Awa man sa Bob! Yes, kasi ka to Cinderella. Si July. Bam, si July.
Si Jilay bam, ang problema ng Jilay kay ang bana ba, himabay kayo, grabe kayo. Nya katapusan, di na siya babae, bayot sa siya. Sakpan mo yung Jilay, gibato sila, gipapalayas Jilay. Ang iyang bana, mao ni ang problema ron saon kun niya. Ang iyang pangutana ba, mao ni bam, daray. Ani pres. Gislak day ka pres. Ang iyang pangutana mao ni ang problema ron, gusto mo balik akong bana sa mo pero di na magyugo ganahan niya. Murag ludon naman ko sa kumbana, nga bisan kinsan lay abang bingbangon, bingbangon ng binag-o nila. Unya, may tira yung bayot, di na ko makadawat sa gibuhat. Unsaon man nako, dawaton baka na ako balik ako ng asawa o di bana o di na lang. O saman, murag di na magyugo ganahan, unsaman kamoy pasultihon. Ano yung problema ati pres? Tanaw ni mo ati pres mayo ba nga dawaton niya yung bana nga hapit naman lang tanan og ganang iro ati pres mo sugot na siya bana birahan na niya. Kuan kayo? Grabe oy, dunay sakit sa iro iyang bana ati pres. Nang bisag kinsa lay birahan, grabe kayo. Ang kuya, kaling gulat, madaot ba? Labi lagi Sila. kinang Natag-jinji. Unya, bab? Ang yang pota na, sa kuti pota na, uspapalihog lang gulyat. Bakit ba man? Angay pa ba kuno niya dawaton ang iyang bana nga bisag kinsa malay bingbangon, mabayot o babae. Gustong pauli ang bana kay gipalayas man niya, di na niya papalihon unsa man. Kung imo kung balikan dito sa Old Testament, katong gingon lagi nga ang magtiayon ang laki mabiya sa iyang inahan ug amahan ug siyang moipon sa asawa ug dili sila duha o sana lang. Usa bitaw. Karon tungod kay nagpaluyon ni naghanin ni mauman ang gugma. Sa iyang pangutana daan gulyat, murag na siya gugma nga gibati ngadto sa iyang bana. Bitaw. Oh. Arita diri sa New Testament, Okay, God. unsa man? Kuman sa Old Testament, sa New Testament, mga taga-Roma 12 verse 9 to 10. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likaye ang dautan ug hupti ang maayo. Paghigugma ay kamo pag-ayo ingon nga mga igsuon diha kang Kristo og pagpinahuray kamo. Nasupak mi tanan akong gibasa Gulyat. Murag nasupak ni Anis ang bana. Ano lang? Kay una lugar gingnan sa mga barkada. Uy, ngunit mo asawa kay mabay ko na ko. Wow, tuo man ka. Wala ba ko kumuton ba ko imong itopot na wala. Ay so din na to. Karon kinaabtan man gyud siya sa akto. So dili na siya kaniga, dili na siya kapamamasang ka pang malibad, kapangulipas, kinaabtan gyud siya sa asawa. Kini og sumpayan pag gyud nato dito sa laeng panultihon sa New Testament gyapon sa ang gipadayag o Revelation 22 verse 12 katong gingon ni Jesus nga mobalik ako nga magdaoganti alang sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Karon ang saingan ini ang katong ipuntana sa iyang asawa ba sindiran ni no ang Asawa si Jilay. oh Jilay. kanang na ang kining gibuhat sa imong bana ma'am ikaw ra gyud makatubag. Ikaw ra gyud makatubag kung andam ka ba nga tagaan mo siya og laing chance o basig magbago siya. Doon na pa ba kay gugma sa imong dughan nga gibati? Ikaw ra makatubag niini Ikaw ra yun. kutungod kayo sa mga ang katigwangan pa sa among lugar. Ikaw ra may nakasimba sa imong kasing-kasing o sa imong gibati diha. Apan, kung paminaw nimo nga murag angay gid mo siyang patagmon o ikaw basta kay sa ako naging unong napabay gugma apan ug moingon kag ari katas pang Ginoo nga pagbati Gulyat pwede ra magimo siyang dawaton apan tanawa ko no madaba nga dili lang usa ta magbuhat sa mga bulatos magtiayon kay basin unyag masakitan siya kay sa kinsa ra may iyahang kuyugan Gulyat. Kuyog siyang bayi, kuyog siyang mga babae, panglitan mga babae mugbuglupad. Yung magkuyog pag yun magkuyog pag yun siyang bayot. Ikaw ni mag-igo, ma'am. Ang ako lang, kung imo ko nang biyan imong buwagan, nakapanumpay mo kung gusto nyo kami nyoon nga sa kasakit. Saan ako Kasakit o kalipay. Karuhay o kasakit. Sa karuhay o kasakit, sa kasakit o sa maayong panlawas nya og sa uban nga ang kamatayon ray makabungka. Kana, naamanggudiha. Naara nimo. Pero para nako kung madapa sa imong galamhan, dada lang sa antusa lang sa basidig gituyon sa Ginoo para mahigmata sa iya mga sayangan ini. Apa nung abtan ganin nimo nga kanang nang nakikuyo sa taglaing bayot. Talawa, basig ako to ha. Salamat mo na gabi ko naman. Kuna ko ang puzzle tihot.